Hello pa. Tama kong iskwilahan god pa. Saligi ka mong anak pa. Naiskwilahan mo kong tarong god diri god. O, pasugod na mga klase kayo no. Maminaw ko no. Ay, sige, tawag-tawag ko diya. Kaya na ko iskwilahan mangita ka. Walo ka na-iskwila ko. Bantay lang yung ka ng motor ha. Masig mo nang pasakay sa kayag dagan. Isa ra ba dapat mo kasakay ana? Ayog ko kuan ana kay once nga masakpan ti kay barguhan ti kag motor. Way daghang istorya. Eskwela. Kung magbarkada ka, undag eskwela. Kay isa ra ko istorya Jimmy ha. Di man ina. Ano sa naman ka pa oy? Ato ako din eskwela no. Balong nagsulat ta si pugkag eskwela magong tarong imong anak gud. Kay salig sa kuwa ba dugay ra. Igi mong anak ba? Kaya nag-eskwela kong tarong diri oh. Ana, ganahan ko ana. Pero kaysa rin yung kumistorya. Maulang na ibutang sa mong una. Once nga masakpan ta ka, diskasan ako tanan. Kuhaon ako ng motor, paundangon tika ko eskwela, dito tika papoyon sa mong lola. Para may seminar ka. Sige na pa kay, malungon ako kay, may lungkis pa miyo, mahinaw kong tarong diri, may eskwela kong tarong. Ano kabalaka kay, imong anak, butan kayo, eskwela tarong. Saan ang kabalaka da pa? Sige na pa. Oh, sige, pag binutan diya, tarong nga ka ng 100 imong score. Basta ang motor ayog pabaya eh. Sige. Yes, dali ara de jamingan ni Papa eh. Asdos naman lang, wala pa man tong mga barkada nako. Pagtawagan di. O asa na mereka? Ha? Jim, pero siguro kumudayon oy. Iso kayo Papa oy. Basin masakpan ta ba? Pero bet kay na ko yung motor ba? Lami kay sakyan. So, sadlok mga Papa. Nadin na ka sa motor ako no. Daan ko pa lagi. Jim, nindot na kayo mulaag ba nga kita lang duha. Isa ra ba yung dapat mo sakay anang motor ni mo no? Ay na po nimo eh. Dapat kuyugan pa to si Grace ug si Maun kay barkada gad no, friends no. Hinoon, pero pwede ako'y tangki, Jim. Anong ganahan mo jud kay kamo tangke? Dili ko kayo sa batsi. Relaxing ra kaayo ba? Depende ani ron. Jimmy ba uy? Sige na, palungan na kay padulong na ko diha. Uy, naana Grace Jimmy. Tara, magdalit ta. Hi Jim. Ganira ka dere? Totoo na jud bago ra pod. Si Ashley asa naman? Paingon naman daw siya man. Dugay man. Ay wala pa si Ashley. Oh, pero manito paingon to siya. Ah, Karon na mo ba? karon ra. Jim, dugay lagi si Ashley. Basta dito siya madayon. Jim, di ba gyud unta ko mo adto. Pero di mo kabalibad nimo ba? Ops, bawal ma in love sa tropa ha. Friends lang ta. Duwayag yung Ashley oy. Tara na lang oy. Bitaw Jim, basig dito siya mo dayon. Tara na lang. Ayaw, kinagsabag ta kitang tulo. Si manluod to si Ashley ba? Hi, Jim. Hi, Grace. Hi, Mau. Dugay lagi ka. Ganina rami diri. Ay, kabalo naman ka. Pagwapa, pagod. Tama yun ka, Grace. Lain pog mula ka nga bisag lipstick na lang sa tong ngabil niya. Papula sa tong aping. Di pwede. Tara, let's go guys. Let's go. Oy. Kinsa na isabak ani Jim, di ba si Maureen man? Di ba ikaw may nakabuking day? Ako gyud. Nagtawag ko kaniha. Wala pa mo naabot rin. Nagtawag kong Jim. Iniin ko nga, Jim, pwede ako magsabak. Ay, alin na lang para ako may lalis. Ako na naisabak. Uy, di pwede. Ano naman? Ako'y nakapandere. Ako'y nakauna kaniha. Nanawag kong Jimmy. Para di mo maglalis ba? Ako na lang gani sabak, no? Gani, pwede no. Kaya ako'y musabak. Ako'y tangke. Anong ikaw mong mo sabak? Diba, Jim? Nagsabot na taganiha. Nga ako'y mutangke. So ani diniron. Di ba Jim, nagsabot ta nga ako'y sabak? Sama ni nga, sabak mo sila tanan. Unsa man dyan eh? Laag o sabak-sabak? Tara na. Bakit ako? Oh, Wa na rin. Naunhan yung ka. Sige lang. Nare panahon nga makasabak ko aning motora. Oy, kamu diha. Sakay na mo. Kaya nakasakay na ko. Wait lang niya ha. Hindi na kayo, bulaga na ta. Sige, go. Sige na, tara na. Go.